Higala komustam ay buntagili gan may buntag main tanaw may buntag Pilipinas. Adlaw nga byernes karon petsa 13 ni buwan sa Oktobre ning tuig 2023. Sang-an sa station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong alegasyon sa kaninan KSR Norebi. Ang matod sa Hanay sa Balita sa Alas O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita High value target na dakpan sa PDA Human nakuhaan O ginudahang shabu Nga mo balor o 680 mil pisos DOST Undersecretary Maburang Nanginahanglan o leader Nga susama kang Mayor Xiao O Mayor Oy Iligan, subling upay gayon sa NICP Summit, human sa Kinsi Katuig. Publiko, gipahimang nuan, batok sa iskam o paghatag o kwarta alang sa barangay o sangguniang kabataan eleksyon. Presidente Marcos ni Pasalig sa pamilya sa Duha ka Pinoy nga namatay sa Israel nga sa gobyerno ang tanan aron mapabalik ang patayng lawas sa Pilipinas. Investigasyon sa anomalya sa LTFRB gusto nga paimbestigahan sa Senado. Pagtukod o modernong poultry farms tubag sa dakong demand sa Manok sa Nasod, Gaza. Gibutang sa alert level 3, kinatibok ang Israel, ana sa alert level 2, luyo sa nagpadayon nga gera. Balita sa Gwasan Nasod, United Kingdom, mulai plano nga magpadala og sundalo ngadto sa Ukraine. Balita sa kinabuhi ng Kristohanon, minilyon ka Afghan Christians giholga nga ipadeport pabalik sa Afghanistan. Kini ang uluang tudling sa itong mga balita nga dalit ka na ito istasyon DXSR 104.3 Ang bugtong radyo sa dakpayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Network O oh, karoon sa so kompletong natalie o oh, nasa balita din niya sa Iligan na si Kopinaghi sa Hiniusang sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDA. Ah. Tin, Misamis Oriental o Glano del Norte, kauban ng Iligan City Police Office, ang suspect at atol sa gipaygayon nga bypass operation alas 12 si kapin kon kulang sa kautohon sa Mayruas Avenue, Barangay Poblasyon ng Sudad sa Iligan. Gila ang suspect nga si Jamal Sambarani Sirad. alias boss usa ka high value target napalitan ang suspect og usa ka dakong pakete sa sachet sa gidudahang Cebu samtang nakuha gikan sa iyang posisyon ang laing 15 kasako sa ilegal nga droga nga motimbang sa banang ba kapin kun kulang usa sa kagatos gramos nga dunay market value nga sa 180 pesos lakip ang 500 pesos nga gigamit isip by bus money ang suspect magatubang sa kasong paglapas sa Republic Act 9165 o mas na ilang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 you <laughs> Gidaig ni Engineer Sanso Maburang ang Undersecretary for Regional Operations sa Department of Science and Technology, DOST. Si Iligan City Mayor Frederick Shaw sa paglambigit nini sa DOST aron mapalambo ang syudad. Gini atol sa pagbuka sa Regional Science Technology and Innovation Week kagahapon. Ang DOST kanunay gaauhag sa mga lokal nga kagamhanan. Ngayon silang party sa pagplano sa mga programa og proyekto ni ine matumbok ang mga kinahanglan nga science technology and innovations og makakonektar ang uh, local government units sa mga research and development institutions ning bag-o lamang mihatag ang DOST og uh, vacuum fryer sa mag-uuma sa Sikup sa Barangay Rugongon arum makahimo sila og mga produktong agrikultura kaabag usab nila niini ang uh, nga proyekto ang Mindanao State University Iligan Institute of Technology o sa ang sikyop sa paningkamutan sa local government unit nga mailas sa natad sa eco ecotourism una nga gipadayag ni Mayor Siao nga kaimportansya sa siyensya o teknolohiya sa pagpalambo sa komunidad. Ibalik sa Iligan City ang pag-host sa 15 National ICT Confederation of the Philippines NICP Summit sa Nobyembre 8 ug 9 ning tuiga 2023 sa Tierra del Sur. May duman nga sa Iligan gipahigayon ang unang NICP Summit niatong 2010. Ang NICP Summit usas ka panagtagbo sa mga ICT Council sa lain laing lungsod sa Pilipinas, universidad, mga local government units, national government units o mga ICT industry players. Sa summit, lauman ang ilang paghisgot sa mga innovations, teknolohiya, pagbinayluay o mga ideya unsaon nga mapalambo pa ang kasamtangan ng mga gigamit ka mga teknolohiya, sistema o mga pamagi. Kini aron mapalambo ang ilang mga produkto aron mamahimong epesyente ang ilang serbisyo. E presentar usab din hi, ang mga ideya pagpalambo sa kalidad sa kinabuhi o ekonomiya sa mga rural areas. Lauman nga mahisgutan sa summit ang pinakamaayong praktik practices o mga kalampusan sa iligan sa nata sa information communications technology aron mahimong inspirasyon sa uban giawhagan ang mga interesado nga motambong sa summit sa pagregister sa nicp.org.ph Gay pahimangnuan ang publiko nga dili mo hatag og kwarta kun dunay manawag sa cellphone o mangayo Ning bago lamang nakadawat ang opisina ni Mayor Frederick Shaw og sumbong nga adunay gapanawag sa mga civilian og nagpailang ang sekretary sa mayor. Ginapasa pasa ilang ang sekretary ang gitawag ngadto sa pagpaila usab kang Mayor Shaw aron na mangayo og kwarta alang sa barangay eleksyon. Giklaro sa opisina ni Mayor Shaw nga dili ang mayor o ang iya ang uh, sekretary ang gapanawag o wala usab mangayo ang mayor o bisan unsang nga klasing suporta sa ilang barangay eleksyon gipasubay karon sa mga otoridad ang numero sa cooler aron pasakaan og tukmang kaso O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitana ning istasyon o 104.3 ang Buktong Radyo sa dakbayan Siligang na nagsibiya sa balang kasulatan Pinasubay sa Inspired Unpreserved Not Simply Dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Network Gipaniguro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga gihimo nas kagamhanan ang tanan aron mapabalik sa nasod ang patayng lawas sa duha ka Pinoy nga namatay sa Israel. Sa pagkakaron gihulat na lamang sa gobyerno ang abiso sa Israel government kon pwede na bang makapadala og eroplano o kon bukas na ba ang airport sa Tel Aviv. Kini ang gipadangat ni Presidente Marcos dihang nga makaistorya nini ang isa sa mga mahal skinabuhi sa duha ka Pilipinong biktima sa terorismo sa Israel. Sayang. iyang ang pagpakighinabi sa isa sa pamilya sa mga biktima, gisugilon sa presidente nga namasin sila nga makahimo og pamaagi nga makalupad ang eroplano kagamhanan aron makuha ang mga Pilipino sa Gaza. Sumala pa sa chief executive kon namhatag na og permiso ang gobyerno sa Israel nga pwede na nga magpadala og ang pwede na mukuyog nini ang pamilya sa biktima. Una nang gibutyag sa Armed Forces of the Philippines si spokesperson Colonel Midel Aguilar nga and gipaandam na ang duha ka nila ka C-130 o usa ka C-295 aron mulupat paingon sa Israel aron kuhaon ang mga Pilipino sa Gaza nga gustong mupo, mupaulis Pilipinas. Ipasalig usap sa presidente sa mga pamilya sa biktima nga tanang tabang nga gikinahanglan nila ang ihatag sa gobyerno kauban na nini ang tabang finansyal hasta ang pagpabalik nini sa nasod sa mga patayng lawas sa biktima. Gitambagan sa presidente ang mga pamilya nga mga biktima. Nga na ay makikipag sa Philippine Embassy sa Tel Aviv alang sa update sa sitwasyon. Magpahigayon o investigasyon ang Senado sa gikatahong kahiwian sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB, kung wala seryosong mususay sa nasong isgutanan. Kini ang gihatagan ng katinawan ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III, tawagan ni Transportation Secretary Jaime Bautista ang National Bureau of Investigation nga magpahigayon o independent investigasyon sa sumala sumalapay mga kahiwian sa Transport Re regulatory body. Sigon pa niya, kung walay seryosong magporsige sa naso yung kontrobersyal, magpasaka ang senador o resolusyon aron kining maimbestigahan sa senado. Kalabot ini, kisulti usab sa ni Senate Public Service Committee Chairperson Grace Po nga angayang imbestigahan ang kalit nga pagbakwi sa unang pamahayag ni Jeff tombado uh, Tumbado nga usa sa opisyal sa LTFRB gidogang pa ni po nga dili nila konsentihon ang mga sayop nga testimonya usakahan ay nga audit ang angayan nga himoon sa LTFRB gilauman usab sa mga magbabalaod nga mas daghang legitimate uh whistleblower ang mugawas aron motistigo sa mga anomalya sa bisan unsang ahinsa sa gobyerno. May duman nga gibakwe ni Tombado ang iyang mga aligasyon sa kahiwian Bato Kang Bautista o chairman sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga si Teofilo Guades III. Para yon sa balita sa kauluhan pagyabong nagtuo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga matubag na ang dakong demand sa supply sa manok sa og wala nay na mahitabong kakulangon sa supply sa nasod sa mga musunod nga panahon. Kini sa diha makompleto na ang 12 ka pasilidad sa tibok nasod alang sa pagpamuhi og manok o ang gitawag nga controlled climate farm houses alang sa mga manok kagapong adlaw gidoaw ni Presidente Marcos ang modernong pasilidad sa magnol Magnolia Poultry Farm sa Barangay Hagunoy, Davao del Sur. Gisulti sa presidente nga kada usa ka pasilidad ang kayang makaproduce og 80 milyon ka mga manok kada tuig. Dogang pa sa presidente nga sa pamaagi nini, matubag na ang mitaas nga demand sa manok sa tibok rehiyon sa Mindanao og ngadto sa tibok Pilipinas nga nakalinya sumala paniya ang nag-unang tumong sa kagamhanan alang sa seguridad sa pagkaon. Gilauman usab nga makamugna kini og sobra sa Osaka libong mga trabaho alang sa mga Pilipino lakip na niini ang kinatibuk ang oportunidad alang sa mga micro small and medium enterprises sa ila ang mga pamilya Gipasabot pasabot ni presidente marcos nga ang naasoy mga pasilidad mao ang magsilbing pagpangdasig sa uban pang mga mamumuhunan nga maayong magtukod og negosyo sa Pilipinas <coughs> Gibutang na sa gobyerno sa Pilipinas sa alert level 3 ang Gaza sa Israel loyo sa nagpadayon nga gera. Sumala pa Department of Foreign Affairs under Secretary Eduardo De Vega nga sa ilalom sa alert level 3 voluntaryo ang repatriation sa Gaza nga adunay 137 ka mga Pilipino samtang gibutang usab sa alert level 2 ang Israel kon diin adunay kinatibok ang 30 mil ka mga Pilipinong trabahante nga kadaghanan niini mga caregiver sa ilalom usab sa alert level 2 sumala pa sa Department of Foreign Affairs nga gidili gayod ang non-essential movement o kinahanglang likayan ang mga lugar nga adunay mga nagprotesta og mangandam alang sa posibleng pagpabakwit nauna nang gikataho sa Department of Foreign Affairs nga duha ka Pilipino ang uh, napatay human sa pagatake sa grupo sa Hamas ngadto sa Israel. Ang mga namatay mao ang usa ka 33 anyos nga nurse gikan sa Pangasinan nga nagtrabaho sa Israel sulod sa unom katuig tuig ug usa ka caregiver nga 42 anyos nga lalaki gikan sa Pampanga. Samtang sumala pa sa Philippine Embassy sa Israel ang ikatulong Pilipino nga namatay. Ang kumpirmahon pa sa mga otoridad sa pamagi sa DNA uh, testing. O garon sa balita sa gawas sa nasod agi klaro ni United Kingdom Prime Minister Rishi Sunak ngadto sa mga katawhan nga walay plano ang nasod nga magpadala og mga sundalo ngadto sa Ukraine. Sumala pa ni Sunak nga gitugutan nila ang mga Ukrainian nga magbansay sulod sa United Kingdom apan wala silay plano nga moapil sa kasamtangang Ukraine Russian war. Gibadlong usab ni Sunak ang media tungod sa sayop nga mga pagbalita nila kabahin sa kalibutan nga gihimo sa Ministry of Defense. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gianunso sa gobyerno sa Pakistan ang plano nini nga ipadeport ang mga illegal nga Kristohanong residente sa nasod. Apil nini ang mga Afghans nga wala gihatagan sa gobyerno o refugee status sa nasod. Gikataho sa Pakistan nga adunay usa ka milyon ka mga Afghan refugees ang ana sa nasod nga mao usab ang hinungdan sa panagbangi sa amihanang dapit sa nasod. Tungod ni ini, gisaway sa international community ang naasong kalihukan sa nasod sa Pakistan. O karon sa kaimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayong nga gibantayan sa pag ang low pressure area nga nakini may mutang base sa available data ang ipagawas karubutaga sa 305 km sa west of uh, Puerto Princesa City, Palawan. Samtang ang tropical cyclone outside par nga gitawag og super typhoon nga Bulavin, ana kini sa gilayong 2455 km sa sindakang bahin sa northeast of Extreme Northern Luzon. Ang nagdala kini og ngangin nga angin nga 205 kilometers Matagoras oras o gadunay pa kusog nga 250 kilometers Matagoras oras kini sa kasagpang bahin sa nasod nga Pilipinon sa gikusgon nga 25 kilometros Matagoras oras o karong ang tibok dapit sa Mindanao makasinati og panalagsang pagpangdagom nga tuna sa mapanganoron nga kalangitan inubanan sa patak patak ka pag pagulan pagpanalugdog o pagpangilat ilabina panahon sa kaponon o sa sayong taknas kagabion kini ipik Sa lokalized thunderstorm, hinay nga tunas kasarangan nga hangin ang gikan sa habagatang kasadpan nga tunas kasagpang direksyon. O ang kadagatan hapsay nga tunas kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura, dinin sa dakbayan siligan ang kabugnaon na nasa 25 o ang kainiton, musangko sa 31 degrees Centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5.47 o musawap unya sa alas 5.38 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibok ang Hanay sa balita sa alas 7 at dalit ka nato ng istasyon. DXSR 104.3 ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa Balangka Sulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Angkor. Broadcasting Network. Sa sa tigswat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon Pete John, sa balita lokal, Koni Island. Sa ato ay station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong alagad sa kahinan, KSR Nonoy B. Magpasalamat o muingon. Mayong buntag, iligan.